Mga kapatid, mga kaibigan, kumusta and good afternoon. Dito naman tayo sa inyong tulumanon ug atong tulumanon sa kinabuhi. Dito sa basahon sa Mateo 19 verse 16 to 19. Ang iyang ingon di mga kapatid, adunay tawo nga nangutana sa atong Ginoong Kristo. Ingon siya, og tan-awa miduol kaniya ang usa ka tawo nga nag-ingon, magtutudlo unsabay maayong buhaton ko aron makapanag-iya ako sa kinabuhing walay katapusan. Ug si Jesus mitubag siya nga nag-ingon, nganong mangutana man ikaw kanako mahitungod sa maayo? Anaay usa lamang nga maayo kung gusto kang musulod sa kinabuhi nga walay katapusan. Bantay ang akong mga sugo. Kaniya nangutana siya, hain man niini. Ug si Jesus mitubag kaniya, ayaw pagpatay, ayaw panapaw, ayaw pangawat, ayaw pagsaksig mga bakak, no? Ug sa 19 ingon sa diri, tumahod ka sa imong amahan ug inahan, ug higugmaa ang imong mga silingan sama sa imong kaugalingon. Mga igsoon, mao kini ang pulong sa Dios.